Hello guys, magandang adlaw tong tanan. Sa adlaw day guys, kalipstick tagliguan pod kay gikan kog merkado. Kay dako gipalit. Gipalit po kog bugas. Ganahan ko plato. Gusto 20 ra ning putos na. 1/4 ko no ni 20 ugma. Kuno na ginini ko mapud ni. Ya kan ino mo pug kog pipino. Palit kog pipino da kabuo. Ang isagol daris nang nai gusto ko yapay kuan guys ay suka kay kog alugbati kay lami kag alugbati butangan ng sardinas ug dapay pan amo titol kabuok kay lagustag kalibang Inja agbugas nga nagpalit og bugas kay nagjikas mag anak ni ma'am kay agbugas na dari di na kabot og Domingo sa ag-iring wa ni makaon ag manok kay bago pa mo palit para sa manok day bugas ang napalit na dari. Salamat sa Ginoo, salamat pud sa ni ma'am silang anak nagjikas abi din nahug wa na koy bugas. Laju pa jud katapusan April pa man ko dari taman guys sa mga impas ang utang pero dali ra mahino pero mga katapusan bawog na honor basliksi ug na honor man gani mananghin ko mo atin ko sa ijong kuan pon grabe initas gawas mangipstick ko kay katong ning lakaw ko dahil viewers ya ilan na nagpa-picture na uwaw ko sa ang pormas pag gipost ni siya mura man kong kaaglugi aghang simod ganiha po datos kaning sud man kus kanang na putasan dahil may pay namalig siya mga karni dito naman si Aisa man to vlogger ko isi nga nagporma na kay gang porma ko ano magkukumog di magkukumog grabing artihan di malakaw kay naramas deu gawas og matubang tag mga kasal-kasal nga na jagar pang buhatan rong hapon na mamubo palit pag alak sa kay lain ang lawas gapon mamubo kus buwak una mamubo sunod magtuwa dari mo digamos ang suwaon mara to guys, salamat. Diyan rapod guys kay mag-snacks ako. Ay, mga anday pa dyan. Kuhaan yung gipalit guys. Tingnan nga pa dyan. Mga kaklase mo. Balik 20 dani. Hinaham ko dali nga mga ganap. Ay, cheese sa babaw. Palit po ko daring arang uhawa magod. Ito yung handa niya. Juicy snacks. Uhaw kadyo. Inom bugnaw. Makainom ko bugnaw doon uli. Ngayon pa guys. Habi din nahagwa na ko yung bugas. Magdahon makabugas ko naaman lagi pwede rin dapat ikuan guys na alam mo dani guys yung tawag sa inyo of dani guys ang magka-shakoy guys
Kaya di nakalubog na. Mahal ang pangadog pamasahe, 30. Kaya, grabe na kung gasolina. Naghihira na sila yung naso dyan. Ang Daris Pilipinas, grabe na pag presyo gasolina. Si Sira Bulyones, masuro tong kung ang pulis nga, ang ilang presyo na butog na 96 ag litro. Grabe mahala. Naro yung kunik si gani ha kay hang nasinghagan kay alas 7 na wa pa man kailis ning tawag na kay wa ko na jay mga sanina. Pinalpad kita mga sanina mga balik-balik na sa agaban mga piot na ba kay tambot-tambot magud sa buyag. Wa palagi koy utang dari ah. Hagbayran na pamalitan. Kay nagdaga na ra ba? May pakid ang papa, oy. Nainata di kuko sa sud. Pero minta ni karang bugnawa pa. Ay, salamat. Busog ko mo rin ang panood to. Alas 3, siguro. Di rapat guys, kaya andam ko ng tubig para buon siya. Arong diliritso na. Hindi magbumba pa ko. Hi guys, daragay hanggang buhat na nakuha na pipino with ito ni anong gusto mga guys. Ito mo. Ang gibutang ang sibuyas. Gani mo. Nabi panakit na may gusto. Guys, amagod ko na ni Otto. Tama niya yung hapid gabi eh. Daghan ng po. Init pa man mo po. Kami din na pipino. O din na presko. Pero kani din na presko. Duha ka buok penta. Mahal na. Diba? Kung sibuyas, lamitan
Bitik-bitik. Ba. Manuwa sa ko iring ron. Last na ni guys kay magtuwa na si iring. Alright. Bye guys.